Dako ang kumpiyansa ni Davao City Acting Vice Mayor Rodrigo Rigo Duterte II nga walay makitang anomalya sa mga gipatumang flood control projects sa Davao City. Matud niini kanunay abli ang syudad alang sa nagpadayong investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure kun ICI uban ang pagpasalig nga wala kini gitago gikan sa publiko. Labot sa susamang mga proyekto nga nasayrang kontrobersyal karon sa nasod gumikan sa maong mga anomalya. Sugod naman sila investiga din wala naman kami tatago. So yeah, if you think na may mali dito sa mga flood control, feel free to investigate. Very confident ma'am kasi makita ko na galing na ako sabay na ako sa office ng tatay ko. Dugang pasalig sa BC Alkalde nga ablisab kini sa investigasyon kung galing adunay makitang mali sa mga proyekto sa bisan asang bahin nga distrito sa syudad. Nakita ko na din sa 2nd District and 3rd District. Kung isip nila may mali, pwede naman sila. Makita mo naman na lagi naman ginaano ng tatay ko, pinapakita niya lahat ng trabaho niya. Kung may makita sila mali, sige, okay lang. You're welcome here naman. So feel free to investigate. Ang maong tubag ni Davao City Acting Vice Mayor Rigo Duterte nahisubay sa bag-uhay lang nga lakang nga gihimo ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio kinsa nagpasang atog resolution nga nagtumong sa pagpaimbestiga sa giingong 4.44 billion pesos nga kantidad sa flood control project sa Davao City gikan tuig 2019 hangtod 2022 ubos sa administrasyon ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga gialigahang adunay anomalya. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.